Maayong balita alang sa mga minimum wage earners dinhi sa Sugbo. Kini may tungod giaprubahan na ang 13 pesos nga aumento sa sweldo matag adlaw. Ang kasamtangang 340 pesos nga inadlaw nga minimum wage mahimo ng 353 pesos. Ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board nagkonsensus kagahapon alang sa mga aumento sa suhulan nga mahimong mu-apply sa mga empleyado nga nagtrabaho sa mga kompanya gikan sa dakbayan sa Karkar hangtod sa Danao. Sa among pakikinabi sa pipila ka empleyado, ang maong aumento gikalipay nila kay dako na daw kining tabang sa ilang inadlaw nga gastos. So, unsa man imong reaction atong increase nga 13 pesos kada adlaw sa sweldo? Lipay ra mo na. Lipay. Oh, ito gamay ba? Naamantay, naaprubahan naman tong 13 pesos nga increase matag adlaw sa minimum wage na sahod. So, unsa man imong reaction nato? Nalipay ba ka nga naaprubahan to? Nalipay ko kay kung nga ika ng 13 pesos mga tabang bulan sa ako. Pero pag lipiti sa gym, at least makalas ko. Sigo ni Department of Labor and Employment Region 7 Director Ezekiel Sarcauca nga ang maong aumento alang sa pag-recover sa erosion sa purchasing power sa mga empleyado, dihang nilaka na ang presyo sa mga palitunon. Samtang sa bahin sa mga kompanya, si Cebu Chamber of Commerce and Industry President Maria Teresa Chan nagkanayon nga dapat subay sa aumento sa sahod, musaka pod ang productivity sa mga empleyado. Sigon sab nila ni Cebu Business Club President Gordon Allen Joseph ug former President sa Mandaue Chamber of Commerce and Industry nga si Philip Tan nga mas maayo gihapon para kanila kung kamaayo sa performance sa empleyado ang basihan sa aumento. Ang draft sa maong wage order ipadala sa National Wages and Productivity Council alang sa review watok legal impediment ug kung wala man, mahimo na kining i-publish sa mga mantalaan. Mahimong ipatuman ang aumento 15 days human ang pagawas niini sa newspapers.